Ari! May lapangan. Okay na? Mag-picture pa sila? Ha? Mag-picture pa? O mag-blessing na? Blessing na? Okay. Ako mag-blessing? Oh my God. Diyos no, na-decorate. Okay, sa ngalan sa mahal, sa anak ug Espiritu Santo, atong iduko ang atong ulo aron akong panalanginan kining nag-celebrate sa sa iyang natawhan nga mao ang among amahan nga si Tatay Upyong sa ika-77 ka tuig sa iyang kinabuhi. Hinaut unta langit ng amahan, imo siyang panalanginan ug taas pang kinabuhi aron siya among makauban sa taas nga panahon sa among pamilya. Hatagan mo siya og maadyong paglawas sa matag adlaw sa iyang kinabuhi. Hinaut unta nga kauban sa iyang pamilya kini among pag-celebrate karong adlaw, imo kaming hatagan og maayong kabaskog sa among panglawas. Kami dinhi tanan nga ania karon nga unta kining among pag-celebrate. Among tang maangkon ang imong mga panalangin ug gugma ug kaluoy aron kami sa among pagpauli among maangkon ang kalinaw ug kalipay sa among panimalay. O ginaut unta dili lang si Tatay Upyong nga among iampo nga taas pa og kinabuhi, basta pud ang among inahan nga si Nanay Conrada nga unta magpadayon gyapon siya ana kanimo nga kauban labi na sa iyang mga apo nga tabangan niya labi na sa iyang mga pag-ampo nga hatagan niya og mayong kinabuhi ang iyang mga apo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo ug uban sa panabang sa Birhen Maria nga atong inahan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you. Tuk tuk. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Picture. Ay, sabay yan. Mag-blue pagkatay. Sa umana na. Picture naman. Ate, apili po nang sa duha ka bata, ate. Kananay. Oo, sige. Open na. Wow! Duha malagi ni. Ate, gabog liksa tay. Wow, kalimtay si Kuan. Tatay ni Tatay. Gabog ni Iksa. Asa ba to ang kon ani? Napay kandul ani? Saglayo na Naasa doon kaya mo. Nasa dada. Bahala og layo basta duol lang sa dunghan. Mao. Uy, pa oh. Happy birthday Tatay Upyo. From Atiga, Baliksa, and Longlong and Koy. Dara kanila mo da. Oh, na. Thank you very much. Okay, asa man ang mga something lighter. Kunting kimbok na lang. Ay mana, 5 so. Sige, tagkuti day. Yung bajati malaham ro bajati ko dyan. Kili di usa. Oh, kamay na laman ang usa. At 77 mo rin. 17. Sakto, alas 12 dyan. Nabali or usaman? Nagupon.
Mag-record ako daw. Pangalan? Okay. Okay. Sige na, picture. One. Long time. Wait. Waste time. Wait, you mean? Yay! Okay, wa man tayo hulbot-hulbot. Ang ahon na lang pitata, ang ahon ihatag mo. Ayay! Yehey! Wa man ko hulbot-hulbot. Wait. Naboto na lang. Kadaghan ba ni? Wala na po yung mangingan pa. Wah, kayo nabisi ra. Sige na, dali mo. Sige lo, okay na. Sige lo. Lo. Tanaw diri lo. Sige na. Paris, kanan na to ni kanan. Ingat lagi ni. Tinawag punta nga kining kalipay na atong nagawat karon madawat po sa uwahin na pong mga katuigan. Kung tagaan kita, kung taas na kinabuhi, kabasdog sa tunglawas. Aron kita, maghiusa lamang gihapon. Niini karong Hulyo 8, nagipilihan sa inyong kaigsoon, sa inyong igsoon. Busa, igsoon ko, akong ipangayo diya kaninyo, nga ahong ang inyong pagtagad Sunod na po Abril 9. o sa inyong sahod Sunod, Enero pa gani. isip ako Kang mga Noy-Bunoy pa gani, kaigsuonan. Hinaot uta nga ikalipay ninyo ang tanan nga ni kita karon. Way magsulok magmalipayon kita ang tanan. Okay guys, mauna ni ang improvement sa Simon's Beach Resort. Okay guys, mauna ni ang improvement sa Simon's Beach Resort. Oh. Mao ni guys. Oh. Nindot kaayo ang hunasan. Nindot kaayo ang ambience. Kumusta? O mauna ni. Okay na, ito ka unahan kay Daddy, take a selfie. Take a selfie. Bye-bye na me. See you on my next video. Bye-bye. Thank you. Mga haggard na wignaong. Uli na me, sa bye-bye. Sige, see you Next occasion. Okay. Thank you.